Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, atong pag-aablihan ang atong Biblia sa Mark chapter 14 verse 22 hangtod sa 26. Apan sa dili pa, once again, akong gipaabot ang greeting sa akong 94 years old nga lolo nga si Isabelo Lowry Sr. Mark chapter 14 verse 22 hangtod sa 26. Ang giingon dinhi, samtang nangaon sila, mikuha si Jesus og pan, nagpasalamat ug gipikas-pikas niya kini ug gihatag ngadto sa iyang mga tinunan. Miingon siya, kan-an ninyo kini. Kini mao ang akong lawas. Unya gikuha niya ang kupa ug gipasalamatan ang Dios. Gitunol niya kini kanila ug silang tanan nanginom niini. Miingon si Jesus, kini mao ang akong dugo nga giula alang sa daghan ug naglig-on sa kasabutan sa Dios. Ug sultihan ko kamo nga dili na gayud ako muinom pag-usab niining bino hangtod sa adlaw nga muinom ako sa bag-ong bino didto sa gingharian sa Dios. Unya nag-awit sila ug usa ka awit sa pagdayeg sa Dios ug nangadto sa bungtod sa mga olibo. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Now, tuguti ko mga kahigalaan sa paghatag kaninyo og background sa katapusang panihapon sa atong Ginoong Hesukristo kauban ang iyang mga tinunan. Si Jesus ug ang iyang mga tinunan didto nagtigom sa hataas nga lawak or upper room ug didto usab gibungat ni Jesus ang shocking nga panultihon nga usa kanila ang mubudhi kaniya. Ug human nga si Judas ang nagbudhi sa atong Ginoo, mibiya ni adtong mao nga lawak, gipasiugda ni Kristo ang giila karon nga balaang panihapon or the Lord's Supper, and gi-institute ni Jesus ang bag-ong kasaulugan aron pulihan ang daan nga kasaulugan. Gumikan kay ang pangilin sa pagsaylo sa daang tugon mao kadto ang anino nga nagapunting sa atong Ginoong Hesukristo isip kordero sa Dios nga ipaula niya ang iyang dugo alang sa kaluwasan sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. So katong pangilin sa pagsaylo mga kaigsuonan, pagapulihan na kadto og Lord's Supper alang sa mga magtutuo kang Kristo sa bag-ong tugon. Ang karaang simbolo sa Passover lamb, katong karnero, batang karnero or nati nga karnero nga ang dugo gipahid sa pultahan sa panimalay sa mga Israelites, pagapulihan na sa tinuod nga kordero sa Dios nga in a few hours from that igalansang didto sa cross sa Kalbaryo alang sa kapasayloan sa atong mga kasalanan. So, maayo mga kaigsuran nga atong tan-awon ang mga elemento sa balaang panihapon sa atong buhi nga Dios ug ang ilang significance or kahulugan mga kaigsunan. Una, ang timing. Ang timing sa balaang panihapon mga kaigsunan atol kadto sa pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Unsa man kining pangilin sa pagsaylo? Usa kadto ka selebrasyon sa nasod sa Israel isip pagsaulog sa pagsalbar sa Ginoo kanila gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Usa ka nati nga karnero
ang giihaw ug ang dugo ni adtong karniruha gipintal sa pultahan sa ilang balay aron sa paglabay sa anghel sa kamatayon malabyan mo gani nga pagsaylo, masayloan ang ilang panimalay ug ang tunglo dili mo abot ngadto sa panimalay sa mga Hudiyo ug ang mga Ehipsyohanon, mga kaigsuunan nga walay pintal, walay gipahid nga dugo sa nating nga karniro sa pultahan sa ilang balay, mao kadtong gitunglo sa Ginoo nga matay ang ilang kamagwangang mga anak nga lalaki pati ang kamagwangang mga anak sa ilang mga hayop didto sa Ehipto, mga kaigsuunan. So, mao kadto ang pangilin sa pagsaylo. Ang balaang panihapon sa atong buhi nga Dios naatol sa pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Pero nasayra nato, mga kaigsuunan, sumala sa gitudlo sa bag-ong tugon nga si Kristo mao ang kordero sa pagsaylo. Si Kristo ang Passover Lamb. John chapter 1 verse 29 ang giingon dinhi, sa pagkasunod adlaw nakita ni Juan si Jesus nga nagpadulong kaniya ug siya miingon, "Anaa ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan." The Passover Lamb that takes away the sin of the world. So nagpasabot kini nga ang pangilin sa pagsaylo anino ra kadto nga nagpunting sa atong Ginoong Hesukristo isip nati nga karnero nga nagwagtang sa kasalanan sa kalibutan. Unang Korinto kapitulo 5 bersikulo 7 ang giingon ni Pablo dinhi, "Isalikway ang daang patubo aron maputli gayud kamo, unya mahisama kamo sa bag-ong minasa nga walay patubo sama sa matuod ninyong kahimtang. Kay si Kristo ang nating karnero sa kasaulugan sa pagsaylo, gikahalad na." So kadtong nating nga karnero nga giihaw sa mga Hudiyo didto sa Ehipto, anino lamang kadto sa nating nga karnero nga mao si Hesukristo nga anak sa Dios nga maoy nagwagtang sa sala sa kalibutan. Ang dugo nga iyang giula didto sa krus sa Kalbaryo maoy basihan nga ang tunglo sa Ginoo dili mo dangat sa tanang magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang Old Covenant anino lamang sa bag-ong kasabutan, mga kaigsuunan. Gi-order sa Ginoo ang kasaysayan sa Israel aron magpunting sa atong Ginoong Hesukristo. So, unsa man ang mga elemento sa balaang panihapon sa Ginoo? Of course, adunay pan, mga kaigsuunan. Ang pan gihisgutan kini sa upat ka ebanghelyo, Matthew, Mark, Luke, and John. Ang giingon sa Mark chapter 14 verse 22, ang atong teksto, "Kan-an ninyo kini, kini mao ang akong lawas." So ang pan, mga kaigsuunan, it points to the Lord's body as the sacrifice for sinners like us. Ug miingon si Kristo nga aron dili kamo mag-angtos sa katapusang kamatayon, akong gihatag ang akong lawas alang kaninyo. Ang bino usab, mga kaigsuunan, do na po'y significance. Mark chapter 14 verse 23 to 24. Ang giingon dinhi, "Unya gikuha niya ang kupa ug gipasalamatan ang Dios. Gitunol niya kini kanila ug silang tanan nanginom niini. Miingon si Jesus, kini mao ang akong dugo nga giula alang sa daghan ug naglig-on sa kasabutan. This is the blood of the new covenant." So, naga-share sila sa kopa because it puts focus on the unity, pagkahiusa sa tanang mga magtutuo in partaking of the cup. Unya gisumpay ni Kristo kadtong kopa sa dugo sa bag-ong kasabutan. Tungod kay pinaagi sa dugo ni Kristo nga giula didto sa cross sa Kalbaryo, ang atong mga sala mapasaylo. Ug mao kini ang saad sa bag-ong kasabutan nga ang atong mga sala pasayloon kalimta na sa Dios, pero aduna di ay basihan nga mapasaylo ang atong sala. Ug unsa ang basihan? Ang dugo ni Kristo nga giula didto sa cross sa Kalbaryo. Jeremiah chapter 31 verse 34 ang giingon dinhi, "Dili na kinahanglan nga tudluan ang usa ka tawo sa iyang katagilungsod
bahin sa pag-ila sa Ginoo, kay silang tanan gikan sa labing timawa ngadto sa labing inila, makaila naman kanako, pasayloon ko ang ilang mga sala ug dili ko na hinumduman ang ilang mga kasaypanan. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini. So usa sa mga saad sa bag-ong kasabutan mao ang kapasayloan sa sala. Dili na kini hinumduman sa atong Ginoo, pero unsay basihan sa kapasayloan sa sala? Ang basihan mao ang dugo sa nating karniro nga si Hesukristo nga giula didto sa cross sa Kalbaryo. Forgiveness once and for all flows from the death of Jesus Christ. Ug ang balaang panihapon sa atong buhi nga Dios mao kini ang nag-remind kanato, nagpahinumdom kanato nga natuman na ang saad sa bag-ong kasabutan nga ang atong mga sala mapasaylo pinaagi sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Sa balaang panihapon nga nahitabo ni adtong tungura, our Lord was establishing an ordinance. Usa kini ka ordinansa nga kinahanglan nga buhaton sa iglesia hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Giklaro kini ni Apostle Paul sa 1 Corinthians chapter 11 verse 26. Kay sa matag kaon ninyo ni ining pan ug sa matag inom ninyo gikan ni ining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Subot pasabot, ang pagsaulog nato sa balaang panihapon sulod sa iglesia kinahanglang pagabuhaton nato hangtod sa pagbalik sa atong Ginoo. And in doing so, atong gisangyaw ang iyang kamatayon hangtod sa iyang pagbalik. So adunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong sa nahabiling takna niining orasa mga kaigsuunan. Una, the meaning of the Lord's Supper, ang kahulugan sa balaang panihapon. Ikaduha, the reason for the ordinance of the Lord's Supper. Nganong gisugo man sa Ginoo ang balaang panihapon, isip ordinansa sa iyang iglesia. May the Lord help us sa atong pagpamalandong niining takna. Mudangat kita sa unang punto, the meaning of the Lord's Supper. Unsa man ang kahulugan sa balaang panihapon? Well, nabahin-bahin ang mga churches niini. Ug subo kini nga pamalandungon gumikan kay ang balaang panihapon unta mao ang simbolo sa atong pagkahiusa. Apan nabahin naman hinuon sa pagsabot ang mga churches. Una, dunay dako kayong grupo nga nagtuo nga ang balaang panihapon usa ka sakramento nga ang pan ug ang bino literal gayod nga nahimong lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Literal, nahimong magic. Wala mausab ang hitsura sa hostia, wala na usab ang hitsura sa bino, pero magically, literally, nahimo gayod nga tinuod nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang doktrina nga gitawag og transubstantiation. Usa kini sa 7 ka sakramento nga gitawag og Holy Eucharist. Kini nagtuo nga kita ipakamatarong atubangan sa Ginoo kung atong pagatumanon ang mga sakramento. Mao kini ang gipasabot sa Council of Trent, Canon 4. If anyone says that the sacraments of the new law are not necessary unto salvation but superfluous, and that without them or without the desire thereof men obtain of God through faith alone the grace of justification, though all the sacraments are not indeed necessary for every individual, let him be anathema. Ipatunglo siya. Mao kini official doctrine mahitungod sa communion, mga kaigsuunan. Usa kini kapamaagi nga madawat nato ang mga benepisyo sa kamatayon ug pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. In the Roman religion, ang atong Ginoo kanunay ginasakripisyo, kanunay ginahalad isip sakripisyo pinaagi sa Eucharist. Mo kini gipasabot sa Council of Trent Session 22. The victim is one and the same now offered through the ministry of priests, who then offered himself on the cross. Only the manner of offering is different, and since in this divine sacrifice, which is celebrated in the Mass, the same Christ who offered himself once in a bloody manner on the altar of the cross is contained and offered in an unbloody manner,
this sacrifice is truly propitiatory. Tinuod nga nagwagtang sa kasuko sa Dios. So I'm reading from the official statement nga ang Eucharist kuno nagpadayon nga sacrifice, unbloody sacrifice didto sa cross for the remission of sin. Ug ang Mass, mga kaigsunan, tinuod gayod nga nagapawagtang sa tunglo ug kapungot sa Ginoo. So kanunay kining gi-sacrifice. It is an ongoing sacrifice. Apan unsa ang gitudlo sa balaang kasulatan, mga kaigsunan? Ang gitudlo sa balaang kasulatan, klaro kaayo, Hebrews chapter 9 verse 24 hangtod sa 28. Kadtong sakripisyo ni Kristo didto sa krus, kas ara to nahitabo. Wala nagapadayon, kas ara, kumpleto na kadto, insakto na kadto, alang sa tanang panahon. Hebrews chapter 9 verse 24 to 28 ang giingon dinhi, kay wala mosulod si Kristo sa balaang dapit nga hinimo sa mga tawo nga kopya lamang sa matuod nga balaang dapit. Apan misulod siya sa langit, diin nangatubang siya karon sa Dios alang ug tungod kanato. Ang pangulong pari sa mga Hudiyo musulod ngadto sa labing balaang dapit, matag tuig dala ang dugo sa usa ka mananap. Apan wala mosulod si Kristo aron paghalad sa iyang kaugalingon sa makadaghan. Now, mga kaigsunan, klaro kaayo, ang halad sa Ginoo dili makadaghan, kas alang kadto nahitabo, mga kaigsunan. Ang giingon din hiyo, apan si Kristo wala mosulod aron paghalad sa iyang kaugalingon sa makadaghan kaysa ingon magantos unta siya sa makadaghan sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Karon nga naghinapos na ang tanang panahon, nagpakita siya sa makausa ug alang sa tanang panahon aron pagwagtang sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon. Ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos ni ana hukman siya sa Dios. Gihalad usab si Kristo sa makausa aron pagwagtang sa sala sa daghang mga tawo. Mupakita siya sa ikaduhang higayon, dili tungod sa sala kundi sa pagluwas kanila nga naghulat kaniya. So you see, the sacrifice of Christ is not ongoing. Dili nagpadayon ang sakripisyo sa lawas ni Kristo. Kas ara kadto nahitabo alang sa tanang panahon. Wala gihalad sa Ginoo ang iyang kinabuhi sa makadaghan, kas alang. But the official teaching of the Roman religion is that the Eucharist is an ongoing bloodless sacrifice alang sa kapasayloan sa atong sala. Kanang bloodless sacrifice kontra usab kana sa giingon sa Biblia nga kung walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan sa sala. So nagtudlo sila nga ang pan ug ang bino nahimong literal body and blood of Jesus Christ. Mo kini gitawag og transubstantiation. Pero mga kaigsunan, klaro kaayo nga figurative language. Katong pag-ingon ni Kristo nga this is my body. Atubang nila ang lawas ni Kristo, gagunit si Kristo og pan. Unya miingon si Kristo, this is my body. So klaro kaayo nga simbolikal. Ang pan simbolo lamang sa lawas ni Kristo, kay ang lawas ni Kristo dayag kaayo sa ilang atubangan. So miingon si Kristo, this is my body, dili bot pasabot nga ang pan nahimong literal nga lawas ni Kristo. Pag-alsa niya sa kupa, mga kaigsunan, umingon siya, this is my blood. Well, ang dugo ni Kristo anaa pasulod sa iyang lawas at that time. This is all symbolical, mga kaigsunan. Ug kini nga interpretation naga-ignore sa uban pang mga deklarasyon ni Kristo sa balaang kasulatan nga iyang gi-symbolize ang iyang lawas. For example, John chapter 2 verse 19 to 21, ang giingon dinhi, si Jesus mitubag, gub-an ninyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw. Sila miingon kaniya, kining temploha gibuhat sa sulod sa 46 ka tuig, unya tukuron mo kini pag-usab sulod lang sa tulo ka adlaw. Apan ang templo nga gihisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. So the temple is symbol of His body. In the same way nga ang pan simbolo sa lawas ni Kristo ug ang kupa simbolo sa dugo ni Kristo. Wala gayod kadto nahimong literal nga lawas ni Kristo ug literal nga dugo ni Kristo ang pan ug ang bino, mga kaigsunan. That is superstitious belief. That is superstitious belief. In the same way nga ang templo
wala nahimong literal nga lawas ni Kristo, kundili simbolikal lamang. Ang pan ug ang bino dili usab literal nga lawas ug dugo ni Kristo, kundili simbolikal lamang, mga kaigsuonan. So the teaching that the death of Christ mahimong utro-utruhon kanunay pinaagi sa misa, that is direct contradiction sa gitudlo sa Biblia nga nag-ingon nga ang sacrifice ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo kas alamang alang sa tanang panahon. Insakto na kadto, mga kaigsunan. Karon aduna usay posisyon ang mga Lutheran, kining gitawag og consubstantiation. Musupak ang mga Lutheran nga ang pan ug ang bino nahimong tinuod nga lawas ug dugo ni Kristo, apan sila nagatuo nga ang presensya sa Ginoo misulod didto sa pan. Ang presensya sa Ginoo misulod didto sa kupa. So pagkaon nila sa pan ug pag-inom sa kupa, sama ra nga ilang gikaon ang lawas ug ang dugo ni Kristo. Sipyat gihapon. Sipyat gihapon. Ang significance sa Lord's Supper, sa bread and wine, mga kaigsunan, usa kini ka memorial, paghinumdom lamang, pagsaulog lamang sa lawas ni Kristo ug dugo ni Kristo nga nag-antos dito sa krus sa Kalbaryo alang sa atong kaluwasan. Mudot-dot kita, mubarog kita sa lingwahe sa Luke chapter 22 verse 19. Ang giingon dinhi, gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios, unya gipikas-pikas niya kini ug gihatag kanila nga nag-ingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo, buhatan ninyo kini aron paghandom kanako. So the significance of the Lord's Supper is pure remembrance or memorial. Ang pan ug ang bino dili kini literal nga atong pagaisipon nga lawas ug dugo ni Kristo, kundi simbolikal, mga kaigsuonan. Klaro kayo kini, 1 Corinthians 11:26. Kay sa matag kaon ninyo ni ining pan ug sa matag inom ninyo gikan ni ining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. So, wala na usab ang elemento, pan ra gihapon og bino, walay kapasayloan nga mudangat kanako pinaagi sa pagkaon sa literal nga pan ug bino. Ang kapasayloan pinaagi sa dugo nga gisimbolize ni adtong kupa ug pinaagi sa kamatayon ni Kristo didto sa cross. So ang kupa ug ang pan, mga kaigsuonan, pagpahinumdom lamang kanato sa kamatayon ni Kristo ug sa dugo nga iyang giula didto sa cross sa Kalbaryo kadtong usara kahigayon nga sacrifice. Wala nagi utro-utro, dili kuno sa makadaghan matud pa sa Biblia. Kadtong kasara nga nahitabo nga kamatayon, pagpaaga sa dugo ug pagkabanhaw ni Kristo, mao ang basihan sa atong kaluwasan. Ug ang presensya sa Ginoo anaa kanato samtang atong gipartake ang Lord's Supper, ang balaang panihapon, ang pan ug ang bino. Karon, nganong gisugo man sa Ginoo nga atong saulugon ang Lord's Supper? Well, simple ra kaayo sa nga tanan ang rason. 1 Corinthians 11:23, kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo, nga ang Ginoong Hesus sa gabii nga siya gibudhian mikuha sa pan. Luke 22:19, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo, buhatan ninyo kini aron paghandom kanako. So, nganong gisugo sa Ginoo ang church nga musaulog sa balang panihapon aron paghandom kaniya. Paghandom sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo, pagpahinumdom nga pinaagi ni adto nga kamatayon nga nahitabo 2,000 years ago. Pagpaagas niya sa iyang dugo, ang tanang mutuog musalig kaniya mapasaylo gayod sa ilang sala. Dili mapasaylo gumikan kay mikaon og pan, bisan pa og pila ka kilo nga pan ang kanon ninyo, mga kaigsuunan, ug bisan pag pila ka tonelada nga bino ang imnon, kung wala kamo nagasalig sa kamatayon sa dugo ni Kristo ug sa iyang pagkabanhaw ug sa iyang pagkamatarong, dili gayud kamo maluwas. Ang pan rana, ang bino rana. But if you believe in Jesus Christ nga mo'y gipahinumdom kanato sa pagsaulog sa balaang panihapon, ikaw maluwas. Mo kini giingon sa 1 Corinthians chapter 11 verse 27.
Busa ang mukaon sa pan sa Ginoo ug muinom gikan sa iyang kupa sa paagi nga dili takos nakasala batok sa lawas sa Ginoo. Unsa man ang paagi nga takos nga atong hinumduman ang kamatayon ni Kristo didto sa cross. Kaysa matagkaon ninyo ni ining pan ug sa matag inom ninyo gikan ni ining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik. So ang pagsaulog di ay sa balaang panihapon, usa ka matang sa pagsangyaw sa kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. So usa-usab kini kapag pahinumdom nga ang atong Ginoo mobalik gayod apan sa dili pa siya mobalik, kinahanglan nga isangyaw sa iglesia ang kamatayon ni Kristo ug ang iyang pagkabanhaw, ang iyang pag-ula sa iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo. Ug sa communion usab nagkahiusa ang mga magtotoo sa usa ka lawas ug usa ka dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Nagkahiusa kita, busa dili nato itugot nga adunay dili magtotoo nga mo partake sa Lord's Supper. Ang aduna lamay katungod nga mo partake sa balaang panihapon sa Ginoo kadtong tinuod lamang nga naluwas, mga kaigsunan. Mao nga ang Passover meal sa daang tugon gipulihan na og Lord's Supper. Mao na kini ang gisaulog sa iglesia sa atong buhi nga Dios. Ang Lord's Supper mo kini buhato nato isip paghinumdom sa kamatayon ni Kristo dito sa cross, sa dugo nga iyang gipaula dito sa cross sa Kalbaryo alang sa atong kapasayloan. Mao nga hinaot nga sa matag partake nato sa pan ug sa bino sa kasaulugan sa Lord's Supper, mga kaigsunan, hinaot nga dili maglatagaw ang atong hunahuna, hinunua hinumduman nato kung giunsa pag-antos ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo aron lamang mawagtang ang tunglo sa Dios sa tanang mutuo kaniya, isip Dios ug manluluwas. Ayaw himuang ritual kini, mga kaigsunan, ayaw himua kining magic nga kung nakakaon ka na sa pan ug nakainom sa bino murag dunay magic nga gisulod sa imong lawas. No, kinahanglan nga didto ka maghuna-huna sa kamatayon ni Kristo dito sa cross sa Kalbaryo, sa iyang dugo nga giula imo kadtong saligan. Ug klaro kayo ang giingon sa Biblia nga wala kadto nagpadayon, kasara to nahitabo, dili to utro-utrohon sa makadaghan. So sipiat, mga kaigsunan, ang pagtan-aw sa Eucharist as an ongoing sacrifice in an unbloody manner for the remission of our sins. The Bible clearly tells us nga ang sacrifice kasara alang sa tanang higayon. Busa igsuon or higala, salig kang Kristo, salig sa kasara nga nahitabo nga kamatayon ni Kristo, dugo nga gipaula dito sa cross sa Kalbaryo ug sa iyang pagkabanhaw alang sa kapasayloan sa imong sala. Buhata kini karon kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa ug among gipangayo nga nakigistorya kini sa mga katawhan. Hinaot o Dios nga abli ang ilang kasing-kasing una-una ug dili mga tarungan. Whatever the Bible says, you say, O God. So help us to submit to the authority of your word. In Jesus' name we pray. Amen. Sa krus nga namatyan ni Jesus, diin ang dugo niya giula, akong nadawat ang pasaylo, daygon ngalan niya, daygon si Jesus, daygon si Jesus, tungod sa dugo niyang giula, daygon si Jesus. Nabatunan kong kaluwasan, dito sa krus kininatuman, karon siya ani-aning dughan, daygon ngalan niya, daygon si Jesus, daygon si Jesus, tungod sa dugo niyang giula, daygon si Jesus. Dugo
ni Jesus ang naghinlo. Kinabuhi ko may kalipay, binantayan ako ni Jesus. Daigon ngalan niya, daigon si Jesus, daigon si Jesus. Tungod sa dugo niyang giula, daigon si Jesus. Dangop sa tubod nga si Jesus, kaniya itugyan ang tanan. Salig karon ug mahinlo ka, daigon ngalan niya, daigon si Jesus, daigon si Jesus. Tungod sa dugo niyang giula, daigon si Jesus. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.